Human makadaog si BBM, milabay ang mga buwan, milabay ang mga tuig, ug dihay kanta nga nagkanayon. Ang tag 20 kilong bugas asara. Ang tag 20 kilong bugas asara. May dakong pangutana sa tibok Pilipinas ug asara ang tag 20 kilong bugas. Pipila ka adlaw milabay, mitubag si Gwen. Ang tag 20 bugas di ara ang tag 20 bugas sa Cebu. Weeks ago, nakapalit kong bugas o sa kasako, bag-ong ani ni, gikan sa akong igsuon dihas pagtuo sa BCBP, tag 40 ang kilo sa bugas. Karon naa ko ni bugas 20 ang kilo. Imposible gining mahitabo kung dili i-empower ang mga mag-uuma. Kanang sa usa lang kapamilok mukalit lang tag 20 ang kilo. Kung mauhon man di ay na nga automatic, pwede lang itag 20 ang kilo bugas nganong karon man nga padong eleksyon. Nganong dili man sa una, kanang 20 kilong bugas pasundayag rana, ayuda rana, dili gina mao. Dili gyud ayuda ang solusyon. Kung sabton og maayo ang supply and demand sa economics, basic ra kaayo man. Kung minus ang bugas, mumahal gyud ang presyo. Kung daghang bugas, mubrato gyud ang presyo. Kahinumdom ko sa una nga tulingan tag 5 pesos kilo. Tungod sa kadaghan sa tulingan, mao nang brato kaayo. Ting sison man sa tulingan, mao na nga mubrato gyud ang tulingan. Ang himuon lang gyud nato, himuong kanunay season ang bugas aron kanunay brato. Para nako ang solusyon mao ni. Number 1, suportaan nato ang mga mag-uuma. Himuon ang tanan nga paagi sa gobyerno para masayon ang pagtanom, pag-ani, paggaling sa bugas sa mga mag-uuma. Suplayan og mga makina nga mapadali ang trabaho sa mga mag-uuma. Nya himuon nga dili kapoy ang pag-uuma. Sayon na lang. Ay ikaduha, daghang mga yuta ang mga bakante sa atong nasod. Ang himuon sa gobyerno hapsayon kini ug andamon ang yuta, himuang mga luwa nga andam na sa pagtanom ang mga mag-uuma. Ikatulo, maghimog balaod ang gobyerno nga ang gusto mag-uma, pahuamon og 25 years lease sa gobyerno ug usa ka homestead aron mag-uma. Unya og di na siya ganahan mag-uma, kuhaon ang yuta ug ipahuam na pud usab kini ngadto sa gusto nga mag-uma. Ikaupat, ang masakpan nga mga negosyanteng na malit og bugas sa baratong presyo unya tipigan kay ibaligya sa panahon kung magnihit na aron mumahal ang bugas prisuhon sa 25 ka tuig. Kinahanglan ibawal ang hilabihang pagpangwarta sa bugas. Ang bugas dili angay pangwartahon. Hastang mga sudan dili angay pangwartahon. Kini nga mga pamaagi mahimo ni siya sa bisan sa municipal level lang. Kung mangutana mo asa magkuha og budget pagpalit sa mga makinarya panguma, example traktor, turtle, harvester ug uban pa, sayon na kayo. Ang kada municipality na a yearly budget dito sa nasyonal. Claimon ra to. Ya kung naa diha kinahanglag seminar mahitungod ani, magpahigayon tag seminar ug kinahanglan mo. Sa inganing paagi, mudaghan ang bugas sa talibon ug kay daghan man mubrato ang presyo sa bugas. Bisan pag tag 10 ang kilo, kaya kaayo na. Ngano man? Ngano mo barato man? Tungod kay daghan ang supply. Kung gamay rag supply, mo mahal. Daghang supply, mo brato. So kung ang talibon, daghang supply nga bugas, mo brato siya. Unya dili lang sa talibon, himuon usab kini ngadto sa ubang mga lungsod. In fact, ang hagna naghimo na niini. Daghang salamat.